Maayong gabi, mga igsuon, sa ikaunom na karon nga adlaw sa atong simbang gabi, ang Ebanghelyo naghisgot kabahin sa pagbisita ni Santa Maria kang Santa Isabel nga iyang paryente nga buruspod kang Saint John the Baptist. Lami kaayo ang pamati no basta mabisitaan ta no. Kana bitaw mutambong taog alumni homecoming kung asa ta mi-graduate sa atong pag-eskwela. Ang atong mga classmates bisan busy kapoy sa tagsa-tagsa katrabaho mibisita. Di ba pag uli nato nindot kaayo atong pamati muratag na recharge. Kana pong clan ang mga paryente nato gikan sa lagyo manguli aron mo bisita nato. Pag uli ay na bisan kapoy, bisan naguulta, bisan gimingaw ta, pero we are never the same again. Bisan gani kanang maospital ta, nindot ang pamati no nga naay mibisita nato. Diri sa Ebanghelyo, pagbisita ni Mama Mary nga buros kang Kristo, imagine ha, lipay kaayo si Isabel nga bisan gani ang bata nga wala pay buot nga naa pa sa iyang tiyan, milukso sa kalipay. Maunay nindot kaayo nga epekto anang visitation. Mga igsuon, kabantay ba mo kung pangutan-on ta mo, what is the most wonderful time of the year sa imong kinabuhi? I am sure mutubag mo, Christmas, Father. Tinuod, kanang lahi ang atong pamati, lami ipanghatag, no? Nindot kaayo gaan, malipayon ta, excited ta sa Pasko. The same reason, mga igsuon, nganong malipayon ta sa Pasko? Kay kanang panahon na mauna ang atong paghandom sa pagbisita ni Kristo gikan sa langit diri sa kalibutan. Maunang sukad sa iyang pag-anhi dinhi pagpakatao, kuyog nato, kabantay mo, we are never the same again. Dili ta mo surrender panahon sa problema because gitagaan na ta sa paglaom ug di na mawala. Wow, kanindot mga igsuon. Mao nang ang akong pangutana, unsay nakapa-excite nato sa Pasko? Unfortunately, ang atong itubag, pagkaon, inom, saba-saba, pabuto, mga igsuon, murag nawala na ta sa passing. Honestly. Because ato daw balikan be ang original nga Belen 2,000 years ago. Naabay nagpabuto, naabay gasaba-saba, nag-inom, pagkaon. Mga igsuon, ato sigurong balikan nga ang original nga Belen, ang original nga Christmas, Silent night, holy night, all is calm. Kana man mga igsuon, dili man saba. Mo nang siguro balikan siguro nato ang original. Na ako'y suggestion. Sulay daw ni ninyo. Karong 24. Mga 5 minutes before mag-alas 12 sa December 25. Diba, saba man ta mo tagbo ana, Merry Christmas, turutot, pabuto, ngaon, inom. Unsa kahagbalik tas original? Akong suggestion mauni, 5 minutes before 12 midnight, sirad-i ang inyong pirtahan tanan. Dayon, tipok mo, kamo pamilya, tipok mo atubangan sa inyong bilen or kung wala mo'y bilen sa inyong altar. Dayon, himua kining solemne kaayo pag-ampo mo isip pamilya. Dapat tanan mo istorya. And take note, walay mangayo, puros magpasalamat. Sugod sa Papa. Example,
Lord, salamat Lord sa maayong trabaho, kusog, kaisog, sa akong lawas, nga nakaipon ko og para ipakaon sa akong pamilya, Lord. Salamat. Dayon sunod si Mama. Salamat Lord nga tagaan ko nimo og kusog nga bisan nagkabilar-bilar ug atiman sa akong mga anak nga nagdaot. Salamat Lord, salamat. Dayon sunod ang mga anak tagsa-tagsa gina puros pasalamat. Paghuman ninyo tapusa dayon sa usa ka Our Father. Dayon ayha na dayon mo manguros, dayon mo amin, musinggit na dayon og Merry Christmas dayon mangaon. I promise na sulayan namo na sugod sa 2013. Nindot kaayo ang pamati, murag nahatag nimo ang justice sa original nga Christmas. Murag makaingon ka mauni ang Pasko. Lami kaayo ang pamati sa sulod mga igsuon nga imong nabalik ang silent night, holy night. Dili bitaw Saba. Sulay gani ninyo. Sulay ninyo mga igsuon. Nindot kaayo ang pamati. Ako ning i-review karong 24 sa gabi. Pahinumduman ta mo balik ani ha? Sige gani. Atong tagbuon ang December 25, ang birthday sa atong Ginoong Hesukristo, pinaagi sa pagbalik sa original. Sige daw, balik daw tas original. Salamat Lord sa imong pagbisita sa among kinabuhi. Ug tungod sa imong pagbisita Lord, we are never the same again. Sa mga pagsulay nga among nasinati rong tuig 2019 Lord, nakaya na mo tanan. Because we are never the same again. Tungod kay bibisita ka namo ug nausab na gyud ang tanan. Positibo na mi Lord sa among pagtan-aw sa among kinabuhi. Salamat Lord. Okay? Balik ta sa original ha. Dili ta magsaba-saba daan. Silent night, holy night, all is calm. Kana ha? God bless.